imong mga pulong, espiritu o kinabuhi naghupot ikaw sa mensahe sa kinabuhi nga dayon. Unya, ang mga tao mipunit na usab og mga bato aron pagbato kaniya. Si Jesus miingon kanila, Gipakita ko kaninyo ang daghang maayong buhat nga gisugo kanako sa amahan. Hain man ini ang hinungdan nga inyo man akong batuon. ang mga tao mitubag. Dili ka namo batuon tungod sa bisan unsang buhat nga maayo, kun dili tungod sa imong pagpasipala sa Dios. Tao ka lang, panagpaka-Dios ka. Si Jesus mitubag. Nasulat sa inyong kaugalingong balaod nga ang Dios miingon, mga Diyos kamo. Kung sila nga gihatagan sa Dios sa iyang mensahe, gitawag sa Dios nga mga Diyos. Ug ang kasulatan, dili man gayud masayop. Nganong moingon man kamo, nga ako nga gipili sa amahan, ug gipadala nganhi sa kalibutan, nagpasipala sa Dios sa akong pag-ingon, nga ako mao ang anak sa Dios. Busa, ayaw ka mo pagtuo kanako kung wala ako magbuhat sa mga buhat sa akong amahan. Apan kung nagbuhat ako ni ining mga butang, tuuhin ninyo ang akong mga buhat. Bisag dili ka mo mutuo kanako, aron mahibalo ka mo nga ang amahan ania kanako ug ako anaa sa amahan. Ug dakpo na usab unta nila si Jesus. Apan ikyas siya. Si Jesus gibalik pagtabok sa suba sa Jordan, sa dapit diin namunyag si Juan, ug nagpabilin siya didto. Daghan ang mga tawo nga miadto kaniya. Sila miingon, Si Juan, wala magbuhat og mga milagro. Apan ang tanan nga iyang gisulti mahitungod niining tawhana, tinuod gayod. ug didto daghan ang mga tawo nga mituo kang Jesus.